Mateo Kapitulo 12. Unya, nanglakaw ang mga Parisiyo ug naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Nakamatgon si Jesus may tungod sa laraw bato kaniya. Busa mibiya siya ni adtong dapita ug mikuyog kaniya ang daghang mga tawo. Giayo niya ang tanang masakiton ug gidid-an niya sila pagpanugilon mahitungod kaniya. Nahitabo kini aron matuman ang giingon ni propeta Isaias. Ang Dios nag-ingon, aniya ang akong gipili nga sulugoon, ang akong gihigugma o gikahimutan. Kaniya pakunsaron ko ang akong espiritu, o isangyaw niya ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawhan. Dili siya makiglalis o musinggit o muhimog masaba nga pakigpulong sa kadalanan. Dili niya balion ang bawog nga bugang o palungon ang nagkaawp nga suga. Magpadayon siya sa iyang buhat hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya ug siya'y mahimong paglaom sa tanang katawhan.